Hello mga kada, it's me again, Nirvana, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, for today's videos, kay mag-adto ko karon sa sa party sa PL, current leader nila Elena sa purpose. Mato ko dito kay mag-party sila. So ayan mga kainday, for today's video, no, magkilafangan to terms. Hello mga kainday, it's me again, Nirvana, and welcome to my YouTube channel. So ayan mga kainday, excited na po magkilafangan sa ilang party sa PL, current leader. Sexy kay siya. Ayan. So abangan nyo mamaya yung mga kaganapan doon sa Lagmay Beach. Kaya magkuhan sila na sila parlor games mga kainday. So ayan, let's go! Bye bye! Bati bidang ha. Bahala naman lisa. Asan ka naman? Hi! Tawagan sa loob. Atong pag-ambo, atong ipahimutan ang atong presensyang ato sa Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Labing balaan o gamhanan na mong Amahan. Daghan kayong salamat nining pagkaon na sa among atubangan, nga makahatag o kahimsog sa among panglawas. O dili lamang ang among lawas ang mahimsog ni ini, apil na usab ang among mga kala. Daghan kayong salamat sa mga kamot nga nag-andam nini. Daghan kayong salamat sa mga nagtampuhanay na inimong pagkaon. Daghan usab salamat sa kababayan o sa purpose na nagtigom aron lamang sila makasaulog sa Christmas party. Daghan usab kayong salamat sa mga facilitators nga mo'y nagmugna aron mahimo ning activity. O usab o Lord, daghan kaayong mga grasya nga gibuko mo sa matag sa kanamo, ilabi na sa mga tao o sa wala diri nangapil. Daghan kayong salamat. Salamat usab sa mga kamot nga nag-andam nini. Kining tanan, O Lord, among gipangayo o gipasalamatan pinaagi sa imong buklong anak uban usab sa among langitnong inahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kagawan ko about me nga mo apil ko big bida sa kuwa sa liwan ko sa liwan sa makapremyo ay taw mali ka mo ka biuda di ka mo kay bana nagani ko bana pero na ko lain bana anjang bana ay di na kato ay di ba na ingon ang Ginoo na pagdaghan ko na ay ikaw ang katuman ay
Nakakaho na tumigil. Pero isa ang bana. Cheese gift pala magduwa na. Ay, pag humana nila dawat, manguli na. Maulahi na daw cheese gift na. Laki na gani, ano daw kasi pamaagi na nila? Pagay ko signal, no? Ano din mo ang ano mo dali? Bito mo ganda. Papo kaya nang way ipon no kay dito na. Lugay ako makatrapo ko daan ako. Basta Dili na konsum na kapuras. Kaya ko sa ako makasubok na. Ay, basta pa dali kayo. Ano ba? Ha? Importante ba na kapuras? Ningon ako diri ate pagkuan man ko napunta sa maguli. Dahil na wag na ka oy. Layasa man ang bangko na ni ron, may bangko na natumba man ko sa ito atong tangalan ni parkingan ani. Kay hindi ba? Ay, dami ay. Pagkira siya, napagkira. Ay, oo nga. Tarawa to agad ka. Nakukuha ang paso. Lalaki na magduan ni. Tangan man silang anak. Wala, sige, wala sa ako. Asa man ko na nila? Ang lamisa naman siguro, te. Pwede na lamisa? Oh, na, lamisa. Parlor games na di-prepare at ibidang dili pa rin na last year. Dili pa rin na last year karon dili kay sa heart na padula niya. And sa prices basig mag-book ka, ang ano lang namo din ha is kanang magamit ninyo sa and sa prices na ako na
Una pa. Isa pa pinakanon. Pulianay! Pulianay! Puli puli! Pulianay! Ano, basa na ka, te. Wala pa. Yan. Wala na ba ako nakaingunan na? Wala na time naman. Wala pa. Makita rin yung eyes. Wow, tagante! Out tagante! Tara! Tagoy ha! Tagoy! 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 Waiting up! Sige! Wala. Pinatawag niya! Hungaw man, hungaw! Hungaw! Batik laga, batik bunga! Muna ba? Dili lagi. Wala dyan na. Wala na. Ano na, naliti. Wala na. Kadungog ba sila? Ayun, naliti ko nakatapos. Siya.